good morning. Mao din na tayo no na kuan mi nanginhas mi nanguha mi og tuyom nya. Mag-start mi og kaon ana. Among baon ana kay mais nya naa pa joy kamote. Nag-ready na mi ana para sa among sawsawan kay gutom na. Unsa na to oras na ni anha diha mga alas 2 na kapin dayon nakakuha mi human sa tuyom kay mga alas 5 na. Muna nagready na mi diha, nagiwa na akong omega diha og bombay para sa sawsawan namo sa tuyom. Na suka nalami kayo nagisilian pag yun maayo. Puting lami dagi ukab na ang mais diha usa ka kalderong mais. Purti na busuga na mo ana gyud. Nya with coke pa jud. Sa while pa waiting pa sila sa among kuan sa sauce, nagkaon-kaon sa silang kamote diha, puting initas kamote. Sugod na. Og kuan ang suka gihimong coke. Lami kayo pagkatimpla sa suka. Nahurot among dalang suka in town kay puting nami ay gihimong coke. Imbis para sawsawan ra. Lami kay among kaon dira oy. Mais. Kuan na naghiwa nagsugod si Norelindia sa kuan nag-abli na sa tuyom para magsugod ami og kaon. Pato dito dapat ante. Kuha na ba na? Okay ba lang mo? Kuri ni pagpunod no? Hindi na ni takaron de. Ami. Pato nga. Jem, dali na Jem. Ali na ante. Ako daghangay kung nakuha ang ambang, di anam po na kong kila. Nagdungan-dungan na na. Mana lagdong-gandong. Di apil ata mong ambang ante. Ambi na ragod inday. Ay, nayabo akong suko. Pwede Pero ka na, yan na daw. Pwede rin man tong cellphone, nakita ninyo? Oh, tara ra ante. Tara. Mausa sama. Oo. Anak. Jimem! Kasama ng kutsara Butang ko ra na ada ako na. Naadaan. Ako na. Uy, ang cellphone, uy, kalayo na good. Ha? Bait ko ya ba. Hindi na, malagyan ako luyo na, isa mo na. Ang Uy, agian. Ana, dulo ka. Yung cellphone, agian na. Ang nabidyo na tiya. Video din na. Jem! Jem! Kuha sama. Wait, Namo kaon sa anak. Dad? Yun. Jime, dere. sa'yo pa itang hini. Kasi kuha ni madang. Suwake. Yan na yung shock. Ali dong. Diyan na lang yung pagkuha nila, bat o kuan. Dagang kinuha dito. Ipalayo to yung kamuti ko ato inday be. Kamuti inday. Inday oh. Pizza. Ano na lang yung pagkuha dito? O niya, yabo akong kanon ko, guys. Ali dire ante. Saan ka sa tuyom ante nila? Di siya kaon. Saan ka dire? Noon na mo ni. Ano mo ni tugkad mo ni gini. Mapagdatag po. Ito. Yun na mo. Ay, swakin daw dong. Kato mo diha. Kan ante. Dali, dadong. Ang sam na, yun. Oh. Ginason? Oh. Oh. Daghan kami kuha. Nanong ni. Yan, di ba mo up nila Daghan tayo ng kinhal. Jockey akong kuha. Kaon na. May kiman. Dagko ni unod. Ante oh. Nga po yun. Ma. Ha. Iho ho. Ang gawat na sila. Ako ay. Nabi ta dagan diha ingon ba ka nang wa data ko ganina. Wali na. Sabi. Sa man mga kuan. Nara o daghan ito to, dagko o. Kaan. Na daghan. Dagko akong ang ganina. Aka Kaon na dyan. Tara.
Nadi Jim na raay. So, dado dong. Jim oh. Dong ah. Nangyari lang Ako na pa to. Dong ah. So, pato. Kadiyot No. Ingon bitaw kun magaling na makaon nga. Nalimot man ko hindi si. Dong, dado dong. So, dito dong ah. Oh, nagawas. Kadiyot lang siya. Anak nang ko baw. Kaon. Apil, pinente. Kaya ito nang iuran dayo. Ilaw. Pahugon. Di subaon. Di ay kaputog pa. Pakuratan daw. Pakuratan og kanang ininit pa. Kilawon ra. Kadagko do. Uy. Sa ilang panguha day ba? Kay nason. Ano to? Daghan kente oh. Ano na lang? Murag mga bato. Kan. Okay, dagan nagkuha kay tuon ko yung antibiotic. Ang dako unod red ano. Ito bisibukid ako ang buwan di. Pulmon ron. Din kada kuha na kay. Diro. Kato man nang kuha mo last god. Dili na ra oh. Aman. Katong Ah, last. di ay. Dahil wa matag sundang. Bet. Mm. Wa matag sundang gid. Nailawon dra. Bati ako ng sundang. Wala ta ka dudong. Saan ang pagkuhan mo nito ng ano? Kamot. Ayaw dia. Good. Kapuya nimo. Basa ka nga. Dito ana na di ka. Ne, sudlan na dra ka maseng. Dado oh. Napay daghan. Ano mo ba? Saan ni? Bat na. Mura lagi tama. Ay. Bat na. Ato nang Ama. bat na nga. Ba? Kagahi. Bat mo nang lagi. Dani, gahi kayo na. Kaluman. Pa. Kapihan. Wa man ni unod o yung atong suwaki pud dong. Ito ang pagkuhan mo ng ano ayat. Kuha na kay kuha na hindu itayo. Makaon din na. Oo. Makuan na na. Wala lang bas Wa na mo tubig. Eh. Kuan good. Ikaw na rin. Ah, sundang oh. Gawas. Daghan kayo. Tunga ato. Di ka makaon dong. Kanya na. Tapos bato, Zem, karang nag-imong dapit sa imong kamot. Nas ka imong lamit sa imong kamot. Nas ubos. Nas ubos dako. Natin bato ba kana abay sa imong tiil. Kana imong gawiran. Nas ilaw. Ah, ka. Kapag mo. Kasi imong gawiran nga bato ganina. Ni. Dili ka to papato. Ha? Ako nang gamit. Tanda ko god. Kana ba kana nas kapad nimo nay dako. Kana o kuana nas ilaw. Luwag kita. O kita. Tara! Yan ang gilabay naman ito una. Ibabaw! Oh. Halang. Sugnaw ka? Musok-sok. Kamuti siya. Kami ata dali na no init kay rin no. Ayaw laban dong. Ah, gilaban ang pinasol. Laban ka nito. Ayaw laban. Ayaw laban. Kundo na. Tinawan. Ma. Kasi. Aw, yapon ko. Daghan. Kamanga na ka ana. Lami din na be. Wala pa tilawan niya tika. Wala ubos ba? Wala. Babi ka na baligas tuan. Ka kanang street food ba nang tuhugon. Ya ka nang Pasukaan. barbecuehon. Ma. Pero di jud kong kaon. Inaay ko na. Ako ganahan man. Dandanlog. Hindi naman na mo download ikuan kay. Hindi na mo download. Si mama really. Mama pets. Pareha ka na sa bat good kay. Hindi na mo download.
Nagsukunod kay oy tanawa kay. Kay. Di oy. Ako niya, mama. Oh tara oh. Ayaw gud kay. Ay, kalamay. Ay, baaning kuan mo kay kay. Day. Sunod-sunod sa Oh, ano na kayo. tiya? Ikaw na diha. Ko ako da ana sa na tiya. Mo bas, mo kuan tiya. Mana, ako na. Hello guys. Lame. No, gini siya tanan dino. Na Jim oh. Jim. Mulit tayo ka huminag sa kaon na ha. Mag-usa ka man dito. Sa i-time na ko na Magutom na. Kaon ko na ka. Kaon.
Abta na mi gabi eh. Ay,